Diyos nga labing gamhanan kay kita gitawag, alang sa pagkabalaan ug sa pagpamatuod sa iyang ngalan. Kitang tanan ang ayan lang yun nga mangandam sa pagbalik sa Diyos nga labing gamhanan kay kita gitawag, alang sa pagkabalaan ug sa pagpamatuod sa iyang ngalan. Ug simbahon ta siya uban sa kalipay, sa kadasig sa pagbalik niya. Ug simbahon ta siya uban sa kalipay, sa kadasig sa pagbalik niya. Kitang tanan ang ayan lang yun nga mangandam sa pagbalik sa Diyos nga labing gamhanan kay kita gitawag, alang sa pagkabalaan ug sa pagpamatuod sa iyang ngalan. Ug